Dala ba? Ma. Ma. Dak, padala ako sa nasyon. Di bang good mo. Biarang dagwas. Nga nakada ka? May gusto ko pa dyan na. Pareha ra. Pero taas pa naman to. Oo. Naku na, dagko to po to. Hindi mataga kang cellphone ba? May isa po dito. Hindi na ang ibuwa. Alik ma. Anan mo na. Dili ka na slide din sa ko. Di daghan din. Di man mailhan. Ayo panod. Dari orang-orang tua. Ingana na kanang gabukat katong sangit. Ingat to. Tindak ko kayo ha. Iti lagi tungo tilapia. Nabog pa dyan. Huwag timbis. Niga. Tigay. Abi to kun sa tinaan. Gani, abi gani kami. Naka-imagine naman dyan ko daan. Birahan mo. Kabantay mo good nga na ini kita. Bito. Yung ta, nakikita na. Bida. Ganaon day gong. Agato alahi magato agong. Kas ang sipo. Di manggod kalulog. Kalulog manggod. Yes pa. So kauban ang basketball sa rin. Kalulog. Mulusot talaga ko bahog. Ini tak di mo dato. Humukon bito no. Murag ka nang kana bang nay himong muskit ba? Anad man na.
Marot mo. Bulok man, bulok. Katong sa imong tituglis kay bisag nituwa di udak fan. Yeah, words. Kung malingaw siguro ko ako yung magbahog dani. Dasing agi lagi. Butang nga nag-dismili babaw. Dismil. Dismili ka, similya. Jara. Ja. Botong istit ko turtle itu ka Arthur. Biyo og kuy no kay mailhan ba sila. Tilapia kay di. Nagawang dala mo. Aw uwang ba ka? Kana na 200 na. Mabuang. Kanina na Depende man sa color. Ano? kana na ido na. Oh, lami. Sige, Ah, tingnan. Tantang ko ano? Kuto. dito. Kung magbahog ay ani ra kalingaw dari dapita. Wala yang aptan kay turok dito. Kinapikas angin na di ba? Di mo kada ha. Buhi ano mo ta, jabo lagi. Najabo dari kasaya nga. Oh, betul. Bog na ko kabjahan na po paanod. Kami na nga na kay kajabo-jabo siya kay. Ini pedagang nga ko ano man lagi. Kay mo ko yung matamak sa tubig tuwa pa mo ya. Ikaw ra. Naman. Ikaw ra nagkuan na tanan. Way bato-bato. Simple naman eh kasi katos house nga mas lisod to. Kato treehouse may garang bang sayang nga dito. Wah, impas mas udit dengan magro pugot mahuman. Mas masakit din siguro kada to. Human pa to. Kina may kwarto to do haja dari second floor na swimming pool. O di pool nga. Ato silong mo to ko. Latayan ba? Latayan. Isum. Zoom. Buang di kitaan. Hay pantat. Haman. Dag ko Ala apaw. na abit to. Des pagbagjo gahapon na batangan na nga na. Kataro man ay green. Jadi puno mas dahon, jag dahon mo sunod to asag tubig. Yung sampung sanit, dito sa tabay, dito agas sa siga. Wa lagi magdagtong pantat. Koy. Koy. Koy, wa bawa dili kay di mo gahapon paanod. Ag pantat ra jud. Na mo ni mo na pwede na. Oy. Kuan i-video kay. I-vlog ng nanay. Ta katong puti nga ina na agkaway no. Ingat to ra ta. Ingat to na moy dagko. Na. To sila na naman diha. Ala oy. Ala. Boleh ko na kita simili. Tabunan. Dapat na kita mabor. Ito to pikas. Nah, wala po. To silong mo ko. Anak, hindi na ka mo. Diyos na. Dito.
Ipit ito. Saan mo na may titi na may tubig? Klaro din. Kanina mo ito. Agag may dito. Hinawa po niya. Ito ah. What time? Patang pino. Makilain mo na rin. Yala, kani kay na bita. Ay na gapi. Ano sa mandiga? Gapi na. Angay ni kuhaon kay ibutang sa fish kuan aquarium. Di nato isagol ni Dani. Sudi sa tubig be. Dali na. Oy, nay, ay sanay. Eh. Eh, Sorry pa tayo pa. uy. Uy. Ikaw daw ka po. Ay, patay. Sa gapi. Tulong. Ah. Ako ba kayo? Oh, kukulit na ba? Ilain ang kapit. Pero binumatay kita po. Ano sa... Ano na nga matog kamot. Di nata mo. Ako rin kay kamot. Gung, mayabon ako ha? Dagko na aguban mo. Buhi para ba ni gamay. Lara si Jay one day to live. Laki din. Dito lang.